nindot kay sa dagit. Maayong adlaw kaninyong tanan dinhaa karon mga tsoy. Tirada na to karon mga tsoy, maligo tag dagat karon mga tsoy, pero ngano makaingon ko nga espesyal mga tsoy kay nagkauban magud nato karon ang atong espesyal samuan. Bitaw simple ra gud ni nga ligo mga tsoy. Pawala lang tas mga stress ba, pawala pud sa kapoy-kapoy sa lawas ba kay medyo hawoy namang lawas sa sigig trabaho. Ug syempre pag eskwela pud mga tsoy. So medyo kapoy-kapoy naman ang atong lawas mga tsoy. Aw, parilis atas mga kakapoy be ani sa tas dagat, so di ara mga tsoy. Una ratong buhaton dinaa magpalit sa tag mga pagkaon nga dalunon nato sa dagat, kay simpre wala pa man ta insaktong pundo sa balay mga tsoy. Magsalig sa lang tag tindahan ani mga tsoy. Palitan na to nag star margarine dinaa mga tsoy kay atong ipari sa pan. Inig human natong palit dinaa mga tsoy. Aw, wa na, largo na ta, biyahe na ta padulong dagat. Lami gini maligo mga tsoy basta buntag sa iyo. Kay wala kay maligo ba nya, init-init pud ang dagat nya, linaw pa sidya. As you can see mga tsoy, aperting linawa gina dinha. Ay nya wala pa gid kay naligo. Human nga na plaster pud nato atong motor dinha mga tsoy, nangita na pud mig spot dinhi ang dapita para aha mi mo plaster. Kani laging arte ta mga tsoy ba, adto gid tas palandong ra. Natsambahan lang gid pud namo ni karon mga tsoy kay medyo gamay ra ang tawo. Mo na makaligo gid mi anig tuda-tuda karon. Nya isa pa mga tsoy, dili pud mi maglisod og pangita og spot kung aha mi mo plaster. Speaking of plaster dinhaa mga tsoy, amo na po nang plaster diha ginahinay ang among mga butang mga tsoy. Ay lagi mga tsoy, medyo taas-taas sa burang oras ani, mga alas 7 na manis buntag, mo nang gutom na po biya. Unya kay naipit man tas tong gipalit nga star margarine kay expire man diha ito, mo tong nagdali-dali pugog palit dinhi ang dapita para atong ipalaman sa atong pan nga gipalit. Nagpalit ko dinhi og choice sa mga babae mga tsoy. Pagbalik na ko dinha mga tsoy, plaster naman di ay. Mo nang wala tay hasol ani karon, kaon na talargo. Before data mo kaon dinha mga tsoy, ato sa ning i-flex ning mga choice sa mga babae og ang star margarine nga atong gipalit kung ahay nindot. Pero kung ako'y papilion mga tsoy, ang choices gid sa mga babae mga tsoy kay medyo expire naman ning ilahang star margarine. Unya na lang ko'y nabantayan dinhaa mga tsoy ba samtang nagpalaman ko span dinhaa. Lami man day ning mag-date no, basta naay mo tan-aw sa inyo ha. Nya iro pa gid ang nitan-aw. Pero sa tinud-an na dili akong nagpalaman, akong uyab ang nagpalaman dinhaa. After ana kana busy lang ko video anahuman sa palaman oy. Wa na kaon na talargo ani. Unya matsingan day nato nag-energen dias kabuntagon nga nalain pagka video. Dili po nato kalimtan nga hatagan nato ni atong fans dinhi. Bisag artihon ni siya nagkaon gihapon oy. Hatagan ginato ni siya. Parehar gud anang third wheel good. Walay labot sa relasyon pero uban man sa laag. Papilo na nagkaon. Dili pa lang muuban sa sunod na. Diha na. Makaingon gyud pug ko mga tsoy nga nindot gyud ang dagat basta buntag, pero mas gwapa gini akong kauban dinhi karon. Oh yeah. Nahibulong pug aning iro mga tsoy kay tagsa ra maning iro nga maligog dagat nga iya ra. So walay pagpamakak mga tsoy, wala lang gyud nako na videohan nga pagpadulong niya dito sa dagat. Mao ba? Bitaw tinuod akong istorya mga tsoy, pero dili na to magpalabig istorya dinha mga tsoy kay medyo hapit naman ni mahuman ang video. Mao nang salamat sa inyong suporta mga tsoy. See you on my next video mga katsuyans.